Sugda na sa City Assessment Department karong umaabot Hunyo 2 ning tuig ang paghatag og mga notices of property assessment alang sa mga residente sa Cagayan de Oro nga nanag-iya og mga kabtangan sa yuta, makinarias o gambalay. Si City Assessor Atenodoro Asiquia nagkanayon nga muhimo og house-to-house visit ang mga personahe sa City Assessment Department aron pag-deliver sa sobra 350,000 ka mga notices of property assessment. Kini nga kalihukan gimando sa balaod subay sa proseso sa General Revision on Real Properties nga ipatuman sa kagamhanan ng syudad karong tuig 2026. Pinasikad usab sa nalatin sa City Ordinance No. 14900 of 2024 kon revised schedule of market values of real property in Cagayan de Oro City. Gipasabot ni Mr. Asiquia kasamtangang undervalued kung ubos ang bili ang buhis nga nakolekta sa syudad gikan sa real property tax sulod sa 2018 ka tuig tungod kay ang gibasihan niini mao man ang katapusang updating sa market of values kaniadto pang tuig 2008. Tungod niini nangayo si Mr. Asiquia sa pagsabot og kooperasyon sa mga magbubuhis nga maapektuhan sa bagong current and fair market of values. Sanglit ang labing makabenepisyo sa dakong pahat gikan sa RPT, mao man ang sektor sa edukasyon pinaagi sa Special Education Fund kon SEF. Kini si Maridel Salapang alang sa City Hall News Updates.